Subay sa mong balita, laing suspitsado sa niluog nga pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan, gipasakaan og kasong illegal possession of firearms kalon ng yung hapon. Si Luan Mirodina adunay live update nini. May Yes, Bob. Actually, daghang mga sakop sa media ang nag-atang kaganiha dinhi sa Lapu-Lapu City Hall of Justice human kita makadawat og kasayuran nga pasakaan og kaso ang suspitsado nga nasikop sa kapulisan kagahapon. Apan ang gipasakang kaso way kalabutan sa linuog nga pagpatay kang Christine Lee Silawan. Pasado alas 2 karong hapon, gida sa Lapu-Lapu City Hall of Justice ang 43 anyos nga suspitsado. Gawas nga gitaptapan ang naong niini, gipasulob kini og bulletproof vest o gisecure sa kapulisan. Walay sakop sa media nga gitugutang makasulod sa City Prosecutor's Office aron unta makakover sa inquest proceedings. Human sa inquest, gipaagi sa backdoor ang suspitsado o gipasakay sa usa ka pribadong sakyanan pabalik sa Lapu-Lapu City Police Office. Matud ni Lapu-Lapu City Prosecutor Rosso Zaragoza, illegal possession of firearms o kalapasan sa Comelec gun ban ang giatubang nga kaso sa suspitsado. Apan sama sa gihapon, wala usab ibutyag sa piskalya ang pangani ini. Na may actually ngalan, ba't di lang sa dako i-vulgar sa media. Kay na mura mag controversial kaayo ni, so unfair po kaayo sa iyang vulgar dayon nga ang ngalan. So, marang kay malink lagi siya kang Silawan mo sa nila. Adi po ta katubag sa pagkakaroon. Samtang sa interview, kang PRO7 Director, Police Brigadier General Debold Sinas, sa iyang pagbisita sa Bohol karong adlaw, wala kini may detalye kung giun sa pagkasikop ang suspitsado. We have arrested a person of interest. I will not name sa iya, diba? Initially, we believe because it's a series of investigations na he's involved in the Silawan incident. Apan sa presscon kaganihang buntag, kang Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa, iyang gibutyag nga nasikop ang suspitsado tungod sa paghupot o gidiling drogas. Bob, sa pagkakaroon, nagpaabot pa kita kung kanu sa pasakaan o kaso ang suspitsado subay sa iyang gisulti no, nga pagbuhat niya sa krimen. Batok niya adtong 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Apan atong nasayran nga ugmang adlaw ang suspitsado gikatakdang i-present ngadto sa mga sakop sa media and no less than the PNP chief mismo ang mo presentar niini sa mga sakop sa media. Ug so far, Bob, mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Bob? ay gamay lang clarification. Unsa man mi surrender ne kay sa reenactment kaganiha miingon man si Obon nga nganong naamang ka dire. Miingon man siya nga ni ako kay nakonsensya ko. Unsa man gidakop ni og illegal possession of firearms and Comelec gun ban. Diin man nila ni madakpi. Asa mang armas? Okay. Yes. Actually, Bob, no, kanang daghantag mga pangutana nga buot natong ipaabot dito no sa kadagkuan sa Lapu-Lapu City Police ug sa PRO7 pero limitado ang mga kasayuran nga ilang gihatag nato. Apan natay na hinabi nga usa sa mga operatiba no nga iyang giingon nga walay hunong ang ilang casing niining suspitsado ug ila kini nga nasikop nga nakuhaan nila og armas. Dili kaayo klaro, Bob, ko na sa balay ba kini na dakpa ng kining suspitsado, basta ang ila lang giingon nga nadakpa nila kini nga naghupot og armas. Okay, may unsa man dunay link sa previous unang suspect nga gidakop o gipasakaan nagkaso karon sa NBI, the City Prosecutors? Okay. Ang kapulisan sa Bob no dili mo categorically answer niya ang atong pangutana pero sa ato lang pagpaminaw sa suspitsado samtang iyang gisaysay ang mga panghitabo walay kalabutan ang katong CICL nga karon 18 anyos na sa linuog nga pagpatay kang Christine Lee Silawan. Base sa iyang paghulagway, siya lang ang mibuhat sa maong krimen. Okay. Siya tong sa footage sa CCTV miangkon siya, nakakita siya, miangkon siya or kadto mo insister gihapon ang kadtong unang na-detain mo naa sa CCTV footage? Wala ta hatagi higayon, Bob, nga ato nang mapangutana nga to sa suspect. In fact, kanang CCTV wala na ma-mention atol sa reenactment. Pero katong giingon nga nanuroy sila.
Mao man tong mga porsyon nga nakuha sa mga nearby establishment including sa barangay hall sa Pahak. Yes, Bob. Yes. Actually, Bob, ang kapulisan no atong nasayra nakakuha gyud sila sa tibok gyud nga footage no. Sila ang labing unang unit no sa mga otoridad nga nakakuha sa kompleto nga footage gikan pa dito sa simbahan hangtod na sa pagkahitabo sa katong mga oras nga gituhuang nahitabo ang krimen. Straight gyud nga nakuha kana sa kapulisan. So most likely mao kadto ang nakuha sa CCTV. Kini ato ba kutob rata sa mga speculations no kay ang kapulisan dili man maka-confirmar niini kay wala kita hatagig higayon nga maka-interview kanila. Nganong gi-installment man is mga pulis may gapatriling pa sila kay huwaton si PNP Chief Director General Albayalde og mga adlaw may. Most likely, Bob, mo nang wala lang sa gyud nila no i-present kay ugmang adlaw gyud maabot ang PNP chief og siya mismo ang mo presentar sa suspitsado ngadto sa mga sakop sa media. But I understand based on information without revealing the names ani murag mi surface na ni. Murag si Attorney Islis mo mibutyag sa pangan ani may, di ba? Actually, Bob, kana nga mga information, no, kutob lang yun na sa ato ang mga hearsay, kay wala man yun mo konfirmar ni Ana kanato nga mga kadagkuan sa kapulisan. Dili, what I mean nga si Islis, Attorney Islis ni Adto, ingon man nga, nganong di man yun yung pangutaon, mitumaw na ang pangan ani, o I understand, mauna ning tawhana ang pangan ani, kani Adto. Okay. What do you mean, Bob? Ang kining suspitsado? Kining suspitsado, Bob, naani siya itulo ka FB account, no? And I think katong usa sa mga FB account, mao to ang na-mention ni Attorney Isles. Thank you so much, Luan Mirondina, sa imong live report.